Good morning guys. Solo lang sa taron guys kay kanang may mga laing lakaw silang Takob Master o si Kyler. So karon no man tay lingaw. So, mao nang solo lang sa taron. Yeah. Spot na to. Okay lang. Itong favorite spot. So kaya na gano'n eh. Favorite spot. Let's go. Okay guys, dito na ako na nakuha ano ko sa nang mga mamaw. Dere. Nyantil ta dre. Yan. Luyok ay. So yan. Idagaw mga bait fish oh. Bait fish. Ano bait fish oh. Ano na silong. Siya araw ay mag-tangat-tanga ni. Nice. Okay. Balen ta diri guys. Mintras kuan pa. Kanang linaw pa guys. Balen ta diri sa nagi mag-jig dito. At bang gidana pero layo-layo sila. Suway niya tayo dito. Katong last na tong vlog guys. At to rito eh. Nag wait and wait tayo niya. Kalit lagbira ang mga katambak dito. Okay. Morning guys. Ingat ka itong morning oh. Basta gamay kay para mo niyan katong mga gut spot. Morning mga gut spot na to guys. Ito na yung balik-balikan pero may naginisod rin say. Move on.
Okay. Kanindot sa buntag. Hihi. Hoy hoy. Buloy. Alala mo ko ba? Bantay tagamay. Tunga. Nagitas tunga. Weh, palid man. Kusog na tagpalid. Ito sa taritunahan eh. Mapapalid ta. Puslan mapapalid na ta. Mapalid ta pa itong dito. So, ito taritunahan. Advance na. Advance. Advance. So nata sa pinaka-tumoy guys. Ano taring 100 grams guys. Grams nga silver zebra. Okay. Drop. Tatarot sa kan guys sa atbang sa Tambuli. Ay nagjigil ito nahan. Read.
Shout out Timbingit. Oh, nindot kayong jersey. Okay, so guna to. 100 grams. Pag gani, 100 tas 120 grams. Wag una na itong linya, oh. Pag-ipon siya na human. Lapas na ito. Sugar sa sugar eh. Solid na itong 100 grams guys. Grabe, pagid matugpa itong J guys. Oh, katunga na siya, oh. Hapit na mahurot. Di na ni mayo. Bawa tagamay. Grabe, katunga ka na eh. Nakuha na rin. Kani diri napita guys, wala okay ba kung sa ingana ni diri. Basta lapas gamay sa tambuli. Mo na. Dito napita unahan ang asil na to dito. Sugas. Ako sugas ba rin. Okay. Ikaw tugpa na sa para kadakop ka, di ka kadakop gira ng imong style. Ay ugsay 190. Grabe, binuang na gini. $200 gyapon ni diri. Ya. Dul naman lang gaita. Pangan gurutas pa dool guys. To 20 na. Grabe ha. Dah. Katugnaw sa dagat. Pakaligoon na guro tayo.
Wadyo matugpa guys. Grabe patugpahon to ni. Puslan man nga nag-drop na ta. Inuang niya ra. Isa matugpa. Kapoy biya kasi bugsay niya, di ka matugpa. Ako wag mahurot na itong spool. Spool out ba? Yung ma-strikean ba dyan? Grabe yan agad. Awa. Dagkog ba diri oh. Okay. Pamabaw na ta guys kay murag. Alam kini diri guys. Ay. May kuha na yung wifi. So kay padagan. Dota guys oh. Serena super sale. Layo na taas na guys. Taasan na nila. Woo! Taas na sila guys. Nasa taas. Allah. Okay guys, nagpahigot na lang ta diri guys oh. Kay wala na ta kasabot man. Tanaw ko kuya kay diri lang mo. Tawag. Nausab na di ang sog guys. So ganina kusog isog ito karon bali na. Ang tanaw. Ay, kalami, kaligo eh. Ligo taro ni kauman guys. Naka-fish on na kita ko guys. Gamay kay guys. Pero di pa dyan mada. Nara guys ay. Catch and release again. Catch and again, dili again. Catch and release lang. Kay hadlocking na guys. Okay, catch and release guys. Bantol. Again. Na siya quadri ilam gini. Pwede na siya isumpay duha ka buok. Kanay mo ha. Kani diri. Oh, diha og katubangan nalay ka ng palitanan lang og kanang rad ba. Okay, para mas comfortable. Oh, nya duha sad mo ka buok. Tapan. Indot na siya sir. Nanay paak. Pero gagmay dito ko ganina sa layo nya wa man. Pero nakakuha na ko na isda. Oh, diri dapita. Nya wa man ron murag mingaw man. Sa klase na isda ikuha nimo. Lapu-lapu ina na. Diri mga snapper. Snapper. Ya, wa man. Karong adlaw wa siguro masuroy. Duha din nakabuk yung kapalit sir. Oh, nasa may double. Katong kuan nindot to. Inyo nara dia inyo ha? Oh. Ikaw ba nasa man dito sir? Taga Bangkal rasa ko sir. Okay. Open rasa do. Lapo na gyapon. So kana imo na pabangan. Sa una pero gimalmal man nila. Mao lagi pod. Private na lang. Sayang manggod nya, kuan biya, pricey biya. Sige sir, sige sir. Ay kuan guys, kanang nagkayak sa gikan po sa si Gypsy. Okay guys, kanang
medyo mingaw marong adlaw. So mag-dive lang tayo dito guys. Ano ito dive lang sa taron kay mingaw man. Natay kuha gamay kayo. Wa jud tay strike, wala jud tay kuha karong adlaw. So 0 lang sa taron, okay? Okay. Okay, let's go. Let's dive no. Wag ko naman nangis yung uyab. Tagasa mo, boss. Tagasa mo. Taga dirira mo? Asa na pita? Ah, basak. Asa na pita sa basak? Pero taga basak mo tanan? Hangar ay silingan rata. Namas di kapura mo ah. Okay, let's go. Okay guys, bye bye. Sa sunod na po guys. Okay.